Sup mga amigo, nataron rin sa Bulgogi Unlimited Sangyupsal sa Mati City. Pinakalami nga Sangyupsal. Dili na tamatingala kung daghan kig tawo diri nga kaon kay para tag yung lamia. Pero speaking of lami amigo, ako na. So iya din narong isa Nya diya. karon mga amigo, gisure gyud na tog Bulgogi ba ni diri to na sa atbang lagi Bulgogi o clear gyud kayo asa ka dapit go. Nakog bulgogi. Oh, na ba para ma-sure jud na to ay balik-balik kag istorya. Ay na lagi tama na lagi to. Ya karon na saging diri. Napoy bula-bula. Nya na poy dahon sa litos. Partang lamia jud diri. Sa kalami amigo, nag-edit karon nga naglaway. Wala ni klaro ni tradahan. Lamin po di balik sangyupsal o nata diri. Abay balo lang sa tanan no. Ang kaning sangyupsal diri, unlimited ni tanan, rice, drinks, juice. Uban pa nga mga karne and chicken. O natay subahanan. Karon dadad amigo, magluto na da. Niara, magluto na si Migo George niyo diha. Na mo ni pinakauna na akong gibutang chicken. Nya paghuman ganaw na skilled karne na poy shrimp nga gibutang. Nya paspasan na nato kay gutom na jud kayo. Ug na tay special nga kauban karon diri mo ni si Madam. Madam silingan ako diri sa Mati. Tarong nga nagsugba diha dam kanang lami pa sa ako ang imong gisugba dam. Og deserve magsanggipsal ni Madam lingan karon. Kay our cream na ni. I-zoom na to ni diri para makita yung gamin sa tong Madam ni lingan dira. Okay ra kana imong ipangluto diha dam. Okay ra jud kana luto na gyud kana dam. Murag gutom na gyud dam eh. Pangbalihan na nakaginina lang ni ibutang diha dam basig napaig na diha dam mo nakakabantay. Na ba malihan na unsa man yung balay dam mo kana balihan na dam murag luto na siguro dam. Naong na sige gutom bito ara. Na sige gutom na tiyan pakita na tiyan ra nga gutom juga na clear na no. Wala na ni hiyo sa gintiyan na wala gyud kakaon. Lami na jud kakaon no pero naging gutom ma tawtol pagapos na kay. Tilawan na nato ning first luto na to karon nga karni. Nya ito slow day na to ni Risa tong sausawan nga tuyo. First bite na dayon ta mga amigo. Lami gay na. Pero basi nakalimot mo nga mas lami pa ko ana. So magpaspas ta karon diri kay murag gutom na jud kayo bro. Information everybody dili ni siya fast forward hay nga lagi ko kabtik mag kuan nga mulihok mo paspas ko dito paspas ko na dito lang. O karon migo tis nga na to ni gaw ning dahon sa lettuce nga gibutangan na to sa ilalo mo og karni. Oh paka! Wala na nayagdahin ng mga amigo, pero talagang yung gutuman. Lami, manikin yung dahon sa litos dayo. Kub ko nagmayo dayo. Hamul-hamul ko ng mga pagkaon. Lay, gusla na kayong aktor dayo. Napot si madam niya, gusla na po kayo na. Huwag karoon mga amigo, tudluan tamuon sound para lami ang inyong gikaon. Dali kayong tirada diha. Dapat kuha kag litos diha. Dapat kinamuton. Rani mo na. Kaya na diha sa kamot ang pinakalami nga ingredients. Kaya ang kamot na. Gunit-gunit. Gunastanan kalawasan. Gisingot na yung Migo George yung ginaon sa mga Korean food. Siguro tag yung lami. Tutura, o gihaplak na ang karne dito sa litos nga dahon. Pagkamanan to karon mga amigo, ato na yung pilion amigo. Ato siyang lukot-lukoton niya. Ito slow dito sa pinakalami na to nga sausawan des kilid. Di araw sausawan nga wala dito sa inyo ha. Aperta na miya no. Sausaw kaon kob gadi ha. Lami ka na. Wala tayo agdahay na. Kaon tagkanon gamay. Rice gamay. Lingi-lingi ginagmay human tuslo na buto sa sausawan ng perting lamia na sibo kalibutan. Kao na punta niya. Unsa man yung ipaabot ra? What are you waiting for? Ali na mo rin Sanggipsal, Mati City. Pertang lamia. Sabayan na yan tagkaon nga with feelings, piyong-piyong sa mata. Ug ibuhos na to mga moment rin nga kaon. Kay tagsar tagkakaon nga ani nga mga pagkaonan. Kay kasagaran biya na to mo kaon. Dito rin kita unta sa 15 busog. Daras magapok. Klaro na kaya na. Grabe mi Jojo. Punong babaw ya. Mulhamol eh. Tuslo na po sa sausawan nga perting kalami sa tibo kalibutan. Kunya kin hot na naman tag rice, di mag-order na po tag isa ka rice diri nyo. Magdunga po tag isa ka set nga mga pagkaon niya. Ay, mag-isa ka rice. Isa pa natin. Isa lang ka rice. Okay po sir, masusunod mahal na hari. While ka pa abot sa tong rice, magbali-bali po sa tong gisugba diri sa kilid. Kaya basi mo pagod niyo tong pagsugba. Kaya pero maluto na po di tanan. Kaya pero magka-order na po tag isa ka set na po. Pila naman ka set? I think mga tulo pa ka set atong nakaon. Kinahanglan makaset tag na pulo. Kaya pero dili gyud kan set tong 350. Dapat ugman niyo mo Sanggipsal kanang pinaka gutom gyud mo. Kaya pero pag abot trip daghan gyud mo makuha nga set. Kaya kung gamay rin yung makuha nga set, alkansi kanyo 350 nga ikaw ano. Ang karon gipaspasan naman ning mga luto ni mga nabilin ring nga chicken karne o gatong shrimp kay para makakuha na po tagi sa kaset. Kunya si Damlingan ang nagpirit sa atong one ron diha sa atong mga karne, siya nagagunting-gunting, siya nagasugba kita gabityo-bityo lang sa takaron kay para maapil po siya na tong vlog eh. Tagsa ni siya maapil sa tong vlog. Sinaira lang siya makaapil sa tong vlog. Kay mahal kay ni siya bayad oy, mahal kay ni mo di ni basta-basta ni mo makuha ning nga mga tao. Flex lang nato ning bag-o nga nangabot nga set ha. Nga unyag na rice, unya kaning gisug-sugba day. Flex lang to diyo kay para gutuman sad mo. Nya kapila na nga set ni. Ka 5 na day ni ka set day. Ay sa vlog ka na ditag na order day sa Sanggipsal makasabay gid gastuno sila mga sounds diri. Oo, party mo ra ka party diri. Tanaw ta paminawan yung tarong ha. O
O di ba mo untol-untol yun mo mong ulo diha kay tugtog mo raw sabay ka sa tugtog oh. Gwapo na. Gwapo na dili. Buang gwapo na gihap gani na. Oo, lima na kauya bo. Balik na putar kaon rin mga medjos na kaon putag banat rin. Karon tod paspasan na pud nato ni kay para dalir pud nimo man atong kaon ko. Dili paspasan na pud nato mga mabsari para dalir to mga kaon rin yung putar rin magkatotod mao to nagkatawa ko diri nagkaon kina siya gingon sa ko nga what if morning nga what if oh. What if magsangyop ko niya ang music nato kay dili pang Korea. Pang Freddy Aguilar. Sige, testingan na to. Order man mo mga George. Sige. Music maestro in 1, 2, 3. Let's go! Ano man ang mangyari. O, di ba mararagawa ni Kaon sang Gimsal? Mararag ni Kaon sa inyong balay. Igwapuhan magit sila sa tuwa. Naindool sa kuha kay mag-take lead og picture niya. Kinahanglan pag mag-take dog, dapat makuha daw ang bulgogi. So, motong gipicturean mi niya. Tadang! Gipicturean mi for documentation sila. So, karon pa dayon tagkaon kay mo murag mao man yun main content na itong vlog karon. So, ba na tog kaon raming George kay last timbang ba na to 79 niya para mo tubo na po tagamay maabot na tag 80 kay para mahalin na ta mahal na kay tag mahalin na ta. Pero tinuod mas mahal na ko siya. Diha. Kaon tagbaw na ka magleblep ito tanawa ang reaction jud sa nawo. Klaro jud kayong lami jud kayo mga reaction diyo. Kit ko diyo. Yung piyungi gyud ng mga pagkaon niya kay para makaingon gyud ng mga nananaw na to karon nga mas lami gyud ni isang gipsal res mga. Ari guys, oy. Lami lagi kinain na balik-balik ka. Lami kayo dire. So before mo matog sa gipsal guys, i-chat sa ninyo daan nilang page. Or magpa-reserve mo og by partner lang o pwede pod pamilya guys o pwede pod mga classmates mo dalon nimo diri pila mo kabuok basta magpa-reserve na mo daan kay daghan kig nagakaon diri. So karon migo action nagmaut-maut totong naon kay perti ng busugan nato. So mainom sa tagkok mga amigo kay para mahilisan pod untian nga gipangaon nato. Kana nga naong mga amigo busog na jud kayo na kay grabe na jud pa nanugkok. Gusto jud siya. Kaya nga atong gilutuan mga amigo munarali migo clear na ni tanan wala na ni mga ingon nga nabilin pa kung na may nabilin diha mga bukog-bukog na lang na diha ang uban mga ngwana panit syempre wala na cleared na na. Ang opening nila diri migo mga alas 4 sa hapon niya mahuman og mga alas 9 sa gabi. Pero dili pa ko sure ang alas 9 sa gabi mga amigo ha kay basi mabot man og alas 10 kamo na lay pangutana kung wa man ka mo magdali. For the last time migo Jordan sa may maingon nimo migo Jordan. Suka na eh. Pertag jud mo suga nimo ay na balik-balik ka lagi busog na lagi. Ako maingon migo sulit jud giri sa sanggipsal maong diri na mo. Kung sa dita maglangan mga migo like, follow, comment, share and subscribe to my YouTube channel. Mortal